Pipila ka mga healthcare workers sa Amai Pakpak Medical Center sa Marawi City ang nakadawat kuno og death threats. Ani ang report? Ginatutukan karon sa lokal nga kagamhanan sa Marawi City ang giingong mga death threats nga madawat sa mga healthcare workers sa Amai Pakpak Medical Center. Kinihuman nga ginadudahan kuno sila nga ginatuyo kuno nila nga COVID-19 ang sakit sa mga mamatay sa ospital aron makakolekta kuno sa PhilHealth ug modeklara og MECQ. Gani daghan kuno ang dili motuo nga dunay COVID-19 sa syudad. Tinod na walay COVID. Ha? Nga walay COVID? Anong kayo mo makakuya nga walay COVID? Wala ko makakita sa COVID. Ha? Wala ko makita. Matod sa lokal nga kagamhanan, kini kuno ang rason nganong daghan gihapon ang dili motuman sa health protocols batok COVID-19. Marami rin sa mga kababayan ko yun nga hindi naniniwala kasi pag tinitingnan kasi nila sa APMC, mayroon namang nakaka-recover. So, yun yung parang hindi sila naniniwala na meron talagang sakit na COVID. Marami rin hindi nagmamas talaga dito sa Lanao. Gumawa kami ng ordinance para dyan sa pagsuot ng face mask, merong mga multa. Doon namang good kuno'y mga dummy accounts sa social media nga nagapakatag nga kinahanglan kuno dunay mamatay nga frontliner aron muundang ang pagdeklara nga COVID-19 ang gikamatay sa pasyente. The worst threat that nakita namin sa Facebook by dummy accounts are kung hindi sila bigyan ng leksyon, may mamatay sa kanila. Hindi daw kami titigil mag-positive doon sa mga pasyente. Kasi ang paniwala nila na kami yung gumagawa ng positive cases. Kahit yung negative, pinapositive namin. Ginaimbestigahan na sa NBI kung kinsa ang nagpasiugda sa maong mga dummy account. Sa karon, 37 na ka-health workers ang nagpositibo sa COVID-19 sa maong ospital. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.